Ang pananaw ni Pedro, usa sa mga karaang apokripal nga kasulatan nga wala naapil sa Biblia, apan naghulagway sa pananaw ni San Pedro sa langit ug impierno. Sa usa ka adlaw, samtang nagampo si Pedro uban sa uban nga mga tinun-an, mitungha si Jesus uban sa dakong kahayag. Misidlak ang iyang dagway sama sa adlaw ug ang iyang sinina mas puti pa kaysa niyebe. Ug miingon si Jesus kang Pedro, "Pedro, ipakita ko kanimo ang butang nga moabot sa katapusan sa kalibutan, aron makaila ka sa mga gangti sa mga matarong ug sa silot sa mga dautan." Ug gikuha sa Ginoo si Pedro, ug sa usa ka pananaw iyang nakita ang usa ka dako nga dapit nga puno sa kahayag ug kalipay. Didto ang mga matarong nagsulob ug mga puti nga sama sa kahayag ug nag-awit sila sa mga awit sa pagdaig sa Dios. Ang ilang mga naong nagdanag sama sa adlaw ug walay kasakit, walay gutom, walay luha nga makita. Ug miingon si Jesus, "Kini mao ang dapit nga gisaad sa akong Amahan alang sa mga matarong. Ang ilang kalipay walay katapusan." Apan human niya na, gidala si Pedro sa usa ka dapit nga kangit-ngit, puno sa kalayo ug aso. Didto iyang nakita ang mga kalag nga nag-antos sa makalilisang nga paagi. Ang uban gilansang sa ilang dila tungod kay nagsulti sila og bakak. Ang uban gigisi ang ilang mga mata tungod kay sila nananaw sa mga butang nga dautan. Ang mga babay nga nag-aborasyon ug nagpatay sa ilang anak gilubong sa usa ka suba sa kalayo. Ug ang ilang mga anak nagpaningkamot nga moadto kanila. Ang mga tawo nga nagpanapaw gisab-it sa mga haligi nga nagdilaab ug naghilak sila sa pag-antos. Ug daghang kalag ang naghuyop ug nagahungaw sa kapait sa walay katapusang silot. Si Pedro nangurog ug naghilak ug miingon, "Ginoo, kaluoy ug kahadlok man kini nga mga butang." Ug miingon si Jesus, "Ang akong kaluoy dako, apan ang hustisya sa akong Amahan matarong. Ang tanan nga wala maghinulsol o nagpabilin sa ilang sala, moabot sa ilang kaugalingong silod." Human ni ana, gipakita usab ni Jesus kang Pedro ang kaluwasan sa mga naghinulsol. Ang uban nga kalag nga giluwas gikan sa silot, gipahimutang sa dapit nga walay kasakit, aron sila makapahulay sa kahayag sa Ginoo. Ug miingon si Pedro sa Ginoo, "Ginoo, dakong kaluoy gayud ang imong gahom, mahimaya ka hangtod sa kahangturan." Ug mibalik si Pedro gikan sa panan-awon, puno sa kahadlok ug kalipay. Ug gisangyaw niya sa mga tawo ang kamatuoran sa gingharian sa langit ug sa kalayo sa impierno. Ang Apocalypse o Peter, usa sa mga Kristohanong apokaliptikong kasulatan.
Gisulat kini sa bana-bana sa ikaduhang siglo. Wala kini naapil sa canonical nga Biblia. Tungod kay giisip sa simbahan nga apokripal, dili sigurado ang gigikanan. Apang gipakita niini ang katarungan ug kaluoy sa Dios ug ang paglaom sa mga maghinulsol.